Guys, mga una sad mi. Hello guys. Oh, kisay gwapa na mo. Oh, me. Eh. Hali mga unta. Come here. So na among sudan ron is manok. Manok nga gikamunggayan. Madugay manimaho naming iti. Langga, alin na langga. So, sabay mi kaon dali. Way kutsara hinugasan. Pugihan kay manghugas akong apo, guys. Na buyag. So, karon pa kumata. Karon So, pa namangon man. Mura kong gibugno ani. Kamo ato? Sulido? Karon? Nawag si gahapon chat si Gian ako. Patuon karon sa birthday siyang anak. Ma, ma, Ang tawag si Dios Boy na karon. pag di ko ano, ma. Basta Dios ni mo, ay ng trabaho, ni karon lang ay ng trabaho. Kuan. Ni Dios gani ni mo, matrabaho lang, ya karon ay yo. Karon? Nga to mo? Paano ni mo? Makoy kwarta. Ma, kuya lang. Paitan ning watay kapliti. Para ni Dios ni mo, bato ra kang trabaho. Karon sa karon? Karon kay adlaw gyud. Aligo na gyud papa ni mo ni si Boy. Ngandam na to. Angkas ra man papa mo ni Boy. Motor. Ano pakuha ta diri? Mo na guys, nana mi ka pobre, guys. Pagtawgon mi sa among mga kaliwat kay na sila okasyon. Bihira gid kay mi makaadto kay tungod sa kwarta, pamliti, apiki jud kayo Wala ni. pa man ni nakatuloy. Wala rin sa intay sweldo na mo. Mayroon man yung sweldo sa among trabaho. Wala kami trabaho sa panginabuhi. Na among gaya kwarta. Ang mapalitin guys, bugas. Kung maingon si Degi, kita ko na, ako na kuha ako na tag bote certification kay sa ato wala nang nasa na Livelihood. livelihood. Oh. Ha? Ari tanigi. Nga naman isa man na. Livelihood ba? Kana bang silbi urag sa kuan ba kanang dili man ako ingon nga Sa bayaran ganina? na to, wala man bayad sa gobyerno na. Diis ba? Para sa diri? Sa ato gud kada usa, sa usa ka bubong, usa ka buok ang kuhaon ng no. Kuha og bote certification. Papa raman mo ang kuwan kay. Sa naman? Lupi mo ko. Ah, karera ka. Pwede naman magpada authorization lang letter. Wala gyud mapadalan ko nimo. Busayon nang ka dito. Sayo ka lang ka sa Comelec kadunggaw ang ikaw kadunggaw Comelec at mag kuan. Sayo lang ka ngadto. Ang ako buhati lang certification. Nagaring kuan kanang taga basid di ko uli ugma. Yang pirma nimo? Di Pirmahan ka. Pirma ka na ang authorization. Oo no. Mas na. Ugma. Walang di mo ka nakamuli. Karon ingon to boy uli mo sa gabi. Ano man ka ugma? Kung magkuan ba ron karon dito di ba ta ka? Na ako service ugma. Nga dili tong sayo. Ato dito. Na launa trabaho man sa na akong kuan. Nga di ka sayo. Alas 8 abli naman ang Comelec. Wala na nimo di ka. Ka na 5,000. Imo nang giliyan. Wala ka ba kang service Wa ko kay bayranan ana. Yay, makapalit. Di ba daan ka kamuli ugma? Wala ko. Ano mig mo ko dito ako ra. Okay ra man ako ko certification. Di ingon man ka nga magpa dalara ka nya ang pirma man nimo kung di Para uli mi karon o ano magkuan, idak siguro. Kabili na ka niya ulit pa. Wa man. Oh, tulong man niya sa bilang ito. Ay nala na, ayaw taong tayo. Pobre kita ba? Mga ayaw ata guys sa hinabang sa gobyerno. Dili man Oh, magyapon na tuwa magyapon ng kwarta. Balik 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 balik. Pulos ng pugong. Pugong. Mama, ito kami. Dito? Wala pa kami ato dito. Ikaw kung ganyan sila kaagpo. Adlaw mo tayo kung magbasa. Layo na lang. Kaagpo ta. O di man, usa ka oras dumandagan te. Oras kape, kung hinay ang bus. Oras kape. Ah, sa Toledo? Gusto mo ang napapusta ko ko gahapon daghan sa kwarta. Gawas ang tangkal. Adlaw na tayo, matubaho na. 665. Straight kami. Ha? Nang matubaho adlaw na tayo? Google Pay mo anak. Panila ko solo ba? Ben? Roll. Bato to Ben. video mo. Importante yung goal na kay Bisulob, waka naghubo dong dito ha. Ayaw ko plumpanap. Karan di karon. Ah, video ba ka? Kasi partihan mo. Arte dito. Panila ko solo. Life update. Nagsilo-silo sa mga goals ba? Life update na. Pero kung nagtanaw di ka ni among video ron, birthday mo ron sa imong ako. Kana ang kongkong sa inasal ha. Pada sa buka, kongkong. Birthday ko no karon niya ang kanilang video. Di Manila eh. Ugma man na yung post. Karon na ako po. Ay, stop na na. Mag-live na to din. Ay, madan, basa din dito. Ano ba? Oo. Hmm? Go ko. Nakakabaya ba? Paano ba? Ha? Sige, tate. May balhin og kuan live.